Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Kinahanglan pa gyud na nimong ipangutanan ako, Anton. Unsa man? Wa kayo na huna nga mo asenso ka? Unsa pa may asensyo nga kung gikinahanglan nga doon na nam ko'y auto, doon na ko'y sweldo. Ha? Dili ka na mo'y buot na akong ipasabot, Anton. Ang gusto na kong mahitabo, nga ikaw na'y mo manage sa inyong negosyo. Unsa? Ngano na kugang man ka? Wa kay plano nga mamahimong general manager sa inyong kompanya? Di pa tingali na ako kaya. Sa dili kaya? Pila na kakabuhan ang imong pagtrabaho, ha? Grabe sad ka. Kung wa kapag yun nakatunan? Wa pa. Unsa? Kana ganirong akong trabaho, magkinahanglan pagani kog kodigo. Nga naman? Doon na po ko'y malimtan ng mga procedures. Bogo ka di ay? Di man tingali, pero wa pa lang gid mo sink in sa akong utok ang pamaagi unsa ang pagpalambo sa among negosyo. Hay. Pauban ako sa inyong opisina, be. Aron ako mo imutudlo nimo. Ayaw. Di ko kasud sa inyong office. Kisa may nag-ingon nimo nga di ka makasud. Makasud ka oy. Kay usagod ko sa tag-iya sa mong kompanya. Pero di lang ko gusto mo adto ka. Nga musud ka. Nga naman? Masayod ra ka sa hinungdan. Bugat na munika sa imong tiyan, Sarah. Bugat na gyud. Pwede tabang matiyo? Ha? Unsaan man nimo pagtabang? Ako kung gusto nimong tiyan. Anong katawa man ka? Tungod kay dili nimo mahimong kugoso ng akong tiyan, Mateo. Oy, ngano lagi? Madamong ko nimo kugos. Gilang, kugos lang matiyo ni Sarah. Ayaw ha, Mateo. Sagdi lang, God. Kaya man akong dadon ng munika ba? Ayaw lang yung pamugos, ha? Dako na magiday imong tiyan. Wa kay labot. Pagunita ko sa imong tiyan, pe. Ano pa mo gunit man ka? Wa ti kahatagig katungod aron gunita ng akong tiyan. Kinsa ram day gitagan nimo katungod nga mugunit sa imong tiyan? Akong bana, natural. Si Matthew? Ang! Siya gyud akong gipakaslan. Ha, ngano? Kinsa man day sa imong pagtuo nga akong bana? Ako. Hoy, Anton. Nagdam ko kag utong tutok dong. Dili ka angay pasanayon ning kalibutana. Kusmod lagi imo now. O di nakagwapa, Sarah. Makalagot man gud ang maguwang nimo. Niya Brad na ko, Anton? Ako tuon di. Ayaw na. Tingalig mag-away pa mong duha. Anong iya man jud ka palaguton? Ako may naglagot niya. Ngano man, Sarah? Iyang gisalikoy ang among anak. Tungod kay doon na di sila yung girlfriend. Mao nang wa ko niya pakasli. Sagdi lang, Sarah. Kasal man sabtang duha. Wa kag nahi ako pakasal nimo? Ganahan man. No, Sarah? Di na ta magiskot atong way buot imong maguwang, be. Gusto pang muhikap sa kuntiyan. Hikap si Mutian? Bago na ko, Brad Anton, be. Bagon, be. Mateo, ayaw pagawas, ha? Nisakit man ang akong tiyan. Sakit Mutian, Sarah? Ato daw yung CR. Sakit mo kay Mutian. Murag, mga naku, Mateo. Murag, nganak ka? Wala, bara mama. Mateo, sakit ang akong tiyan. Patawag ka talag, nagsisibukit, be. Pagdali, Mateo. Brad lang nakuhan doon. Hatod na to ospital. Unsa?
Bugard! What's the matter? Sarah, sakit na yung tiyan. Tawag taxi ka. Tawag ka. Palibanga. Upo na, Bugard. May sakit na nga may unong dong. Tingali si mama na naroon mo. Ay, dali, atong lantawon. Sinita mo din niya? Wakay labot. Ha? Ato lang yun si Brad Anton mo dong. Tingali, anyo niya mga nagsisara. Nasaon lang. Mga anak na si Sarah? Sakit na kayo, yan. Ayon mo sa karon. Ako alsaon pa ingon sa akong auto. Ano ikaw maalala sa Sarah? Ay, imo siya asawa? Ako liyan. Sa mukha niyo, atong dadto sa ospital si Sarah. Tingali mga anak na siya. Dali na, Bugard. Ako lagi, sa Sarah. Mateo, nagkuha na pag-taxi si Bogart. Ako ni hatod mo sa ospital. Baka no ikaw man. Mateo, ayaw si Bogart pagkuha taxi, pipalihog lang. Sarah, kinang lang mahatod ka dahil sa ospital. Ako ra, alasan ni mo, Sarah. Dali. Alsaon ta ka pa ingon sa auto. Ako ra lagi, sa Sarah. Sige, good. Ikaw alsa ni Sarah. Sige na. Ayaw na lang kong alsa. Pagulita na lang ko ni Mateo. Sige, Sarah. Dali na yun. Niyan ta sa ospital. Dali, Sarah. Gawas na din ni auto. Kadiyat lang. Alsaon na ta ka, Sarah. Kay murag gisakitan na gigagmaan. Ako lang gud alsa, Sarah. Ay, ikaw, good. Wa mo ginamugos, good. Sige na, alsadaan si Sarah. Aron madaan na siya sa delivery room. Kasakit sa kuntiyan. Murag ka anak ko, nagit ko Mateo. Anak ka din ni auto. Ako na lang ka alsaon, Sarah, mi. Ako ra lagi alsa. Ayaw labot, Sarah. Anong mingaw man? Wala, ma'am. Oh. Kita na si Sarah sa ospital. Paghilom niya, Bogart, ay! Yan naman, ma'am. Huwag kang gaungo-ungo diya. Nabag ka naman. Kuhan mo good, ma'am. Si Sarah ba, gida na sa ospital. Unsa? Kisarbay ka uban ni Sarah, nga ni amang ka. Pagtawag kung tag-taxi Sarah. Pero mitanyag mas dong Anton nga sila ko ni mo hatod. Mauto, tuwa na sila sa ospital. Lo. Tampalungon tayo noong ka. Tari, ma'am. Pagtarong anay mo pagkatao. Nalalagi sila sa ospital. Hain silang ospital na paingon. Hain nila dad si Sarah. Ospital ka ni! Murag dili na maayo da. Muadto gani si Anton sa ila. Tagdugay na gid kay siya mobalik din eh. Wa para ba ko'y kaon? Be, ako siyang tawagan. Nung Mateo, puyo gud diya, good. Sino kaglakaw-lakaw diya? Muro mag-ikaw amahan. Ako bitaw. Akalabot ha. Ako ba na Sarah sa sod? Uy, pagsudong, unsam ka? Do not enter ka dito. Ha? Ano man? Sila raw mga nurse o doktor ang mag-atiman dito ni Sarah. Okay, labot. Ba naman ko? Sige lang kag pabilib da. Basta, ani lang ka din niya. Imo cellphone. Tingog ay. Ganda yun. Hoy! Misirit yung kanahan ay. Kinsam sa kan nanawag ay. Oh, si Amy milining nanawag. Di ako sa ospital. Giatod na mo ni Dong Mateo ang iyang asawa kay mga anak na. May anak kag ospital nga wa magpahibaw nako. Wa pa ba ako'y kaon ha? Pagpalit na lang gud yung pagkaon gud. Di na ko may mong biyaan ang ako manghud. Wa pa mo abot sa mama. Ang imo kang manghud, ang imong giubanan? Dili ka ha? Ang asawa sa imong manghud? Usa? Naana ba ako'y nabantayan nimo ha, Anton? May imong nabantayan? Haduol sa imong dughan ang asawa ni Mateo. Ikaw ba? Giunungan ko lang nga ako manghud. Wa sila'y kasakyan. Og nagpingit nagmayo yung asawa sa tumang kasakit. Gigotom na kog maayo nga nagpaabot nimo. Kung wa pa ko manawag, mapas mo ko. Hay man ang ospital labi. Muapas ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!